Mibalik. Dugay kong nagpaabot. Miabot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat na niya ka na. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan ni gabi. Ikaw ug ako ang tagiyan ni. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usi ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino. Ako si Paulo Mariano. Bakit ko ikaw pag-usab? Ang tanghaga sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso ug mamatay ang usa ka kinabuhi. Sud sa 45 ka milyon kakatuigan, una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matag tuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo. Sa takna ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi ang urong sa kamatuuran. Urong, sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon, Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. Karon sa atong sugilanon, urong. Oh, Dili, ako si Paulo Isidro. Kinahanglan nga mo ato ko sa syudad. Makikita ko kang papa. Tingalig unsa na nitabo niya. Oh, mga si Sir Paulino ang nangyayari ni. Oh, Malaway ni Sir Servando. gipalabay ni Sir Servando ang mga gamit ni Sir Paulino. Pero nga naman, dili ba mo nagsuon sila? Hindi ako mahinomdom. Nganong dili man siya gustong mahinomdom? Ako gusto kong mahinomdom sa mga mahal ko sa kinabuhi. Mahal ko ikaw. Tuwa na siya. Gusto siyang mahinomduman ko ang akong pamilya. Nahibaw siya. Gusto niyang muangkon ko sa tinuod. Pero dili pa panahon. Pa, ni anak ko pa. Nahibaw ko, nalipay kang ni anak ko. Hatagan ko na justisya ang iyong kamatayan ni Mama.
Hello? Nay, Paulo? Anak, salamat nga bitawag ka. Kumusta ka na? nagkita namin, Nay. Ha? Ni Kinsa? Kinsa'y kikakita mo? Si Papa. Unsa? Paulo, unsay buot mo ipasabot? Unsa ko nang gipanulti mo? Nakita ko siya, Nay. Dito sa basement. Nalipay siya nga naiabot ako dire. Paulo, unsa ko nang gipanulti mo? Unsa tong giingon mo giingon mo nga dito kagikan sa basement? Nganong may adto ka man? Gida ako ni Ricardo. Gihatagan ko niya ang litrato ni Papa. O gipablihan ako ang mga gamit ni Papa nga gipalaban ni Sir Servando. Sa paghikap ko sa mga gamit, kalit lang nga miabot sa Papa. Mauni ka siguro kung nga siya katunay. Paulo, ambot unsa kining kahibudnganan nga nakita mo. Pero nalipay ko, anak. Nalipay kong gikahatagan kag gasa nga makakita sa mga butang nga dili makita sa uban. Nalipay kong nakita og gikasulti mo sa personal ang imong amahan. Damgo. Murag damgo. Pero tinuod ang tanan. Naibaw ko. Tinuod si Anay. Kada adlaw, mag-arian ako sa basement. Paabuton ko ang adlaw nga magpakita sa dako sa mama. Paulo, ayaw ibutang sa kakuyaw ang imong kaugalingon. Kung mahibaon kini ni Sir Servando. Diri si Sir Servando, nariha. Mao ka nagisulti ni Jess. Pero pag-amping, Paulo, pag-amping ha, ayaw una pagpaila kanila. Dili pa panahon. Hello? Mayan? Nang? Ay, kumusta? May katawag ka. Kumusta ka na? Ay, sakit kaya nga akong lawas. Maumagit ko nun eh. Uman sa 2 ka adlaw. Musabot ka sakit ang pamaol. Pag ko kasaway ni sukad. Karon pagyud. Mayan? Wa ka ba sa muka ni Sir Servando? Gipulan siguro nang. Ngun sila, sige ko nagtawag kagahapon og sa usang adlaw. Usaon manggod, dili matabang akong pamaol. Kinala mo absent ko. Gipulan. Huadyan manawag karong adlaw. Hayan, may pauli na. Bago pa may nagasulti ni Paulo. Wa pa balik dito si Sir Servando. Mong hayan. Nangita pa siya kung hain ka. Timing sab nga mibalin og puyo. Ugo pa nahibaw sa kumakaubanan diri. Nalipay ko, Mayan. Nakalikay ka. Oo niya. Ikaw, kumusta ka naman nang? Ayaw ka pala ka na ako. Dili ko maunsa. Nakaabot ko nining idara nga malampuson sa akong pagtago gikan kang Sir Servando. Dili ko tugutan nga makitaan ko niya. Sige na, Mayan. Nahibaw kong daghan kang trabaho. Sige na. Manawag lang kong usab sa gabi. Kanang tuwa ka na sa bahay. Kapalakon ako. Gabi na. Pero kinalang matapos ko niya. Nabiyaan magunin ako 2 ka adlaw kapin. Guard! Mauli na lang ko ha.
Di na matabang akong kaduka. Ala na. Basta yun lang ko, ugma. Hello, Mayan. Sir Servando? Nagtuo kang dili ko ikaw matultulan? Nahuman na ang atong tago-tago. Nakitaan ka na. Huwag kinahang ng bayaran mo ang daghan mong utang nako. Utang? Unsa utang? Ako magkasabot. Utang at dinner date. Ha? Ikatulog ko ng adlaw nga binalik din eh. Wa ako na abton nga Mayan. Nahibaw ka ba pila na ka-oras ka na usik ko? O pila na ang nawa na ko? Sir, pasensya na lang. Sakit magod kayang akong lawas. Dili gid ba da? Maglisod man gani kog lihok. Pamaol. Pamaol ka na. Pero yun na, ngano ba namin yan? Kuan sir, nag-gym ko. First time nga nag-gym ko. Ay, grabe kasakit sa kulawas. Gilantan ko pagkaugma. Mao ba? Anong nag-gym-gym ka pa man? Husto na kayo ang imong lawas. Nasa hustong kurba. Unsa pa ba imong gustong paninduto ni Ana? Kuan, ingon magot sila, maayo ko nun na para sa among trabaho din nga sigilag lingkod, sigilag tanaw numero. Mana mag-gym para mamintinar ang sirkulasyon sa dugo. Sige. Okay na. May absent ka kag ipamaulan. Pero unsa may kataro kami balhin ka magpuyo? O kanong wa ka magpahibaw? Kuan sir, layo kaayo ko sa trabaho. Gabiin ako kumahuman. Ang ako nga convenient kay ko sa pagpauli ba? Naibaw na ba na ni tatay mo? Kuan, nagtawag ko kang Paulo gahapon. Gipasultihan ako si tatay. Anong wa ka man magsulti na ako? Gusto ka mo balhin? Daghan kong mga apartments din eh. Dili layo, gikan din eh. Okay na ko, sir. Sige na. Tara. Nahibaw kung wa ka pekaon. Unsa? Mag-dinner ta. Una ta kay hatod sa inyo. Sige, sir. Una na lang sa gawas. Manghipos na ko sa kubang butang. Oh. Hello? Sir, si May Ani. Oh. Di si Sir Servando. Dili ko makalikay. Gikuha ko niya. Pero tuwa siya sa gawa sa bangko. Gipawat ko aron makatawag ko nimo. Oh. Nganong naa ka pa man sa diha ning mga orasa? Nag-overtime ko, sir. Duha ka adlaw kapin kong absent. Oh. Usaon ko man ini. Sige. Ha? Sige. Kung muuban ka, muuban ka? Wala ko'y mahimo. Okay. Pero inig-abot mo dito, text dayon kung asa mo, ha? O kung magbiyahe pa mo paingon dito, text lang dayon. Kaya ako na mo pahibawa kang Mrs. Reyes. Dili na mo atog layo, sir. Gikapoy na mga kaay ko. Anak lang ta sa dool. Okay, may nahibawan ko. Pwede ka ako na lang mo pili, sir? Okay, sige. Asa ba naman gusto?
Naana sila. Mas magipunayan mo lingi diha. Kanang lalaki o babae sa daplin nga table, sir. Nga naman. Sila nga kuma landlord o landlady. Niana sila din yung mga on permi kay o aman sila anak. Maobitaw nga din mo pili ba? Kay nada naman ko nila din hi. Atong first day gyud nga nagpuyo ko sa ila. Busa. Sir, unsa to? Sige, ikaw na. Kini mong juice. Dili na lang ko, sir. Mo na nakaingon sa una. Usa buot mo ipasabot. Katubang na ospital ko. Ang katapusan kong nainumduman, nga nag-inom kog juice. Usa? Mao ba di eh? Oh, sir. Maong di na gid may tabong mo inom pa kog bisag unsa nga juice. Kung mukaon ko sa gawas, magdagyo kog akong kaugalingon nga bottled water. Animal. Nagkapatikod ba ka ni? May gisulti ka, sir? No. Wa. Sige na, kaon namin yan. Hutda ang iyong pagkaon. Kinagdag ka ng oras. Pasensya na lang, sir, ha? Ato na lang kumusakay sa ilang attorney Reyes. May daman silang sakinan. Mayan. Usa pa, gapiin na kaayo, sir. Maikog na kay kunimo. Salamat na lang sa panihapon. Dili na natapusan. Sinugdan na pa ng kinimian. Gusto ko magkasulod ko tagpaayo. Si sir, unsa pa bang suura? Dili ba suod naman kay ta sukat sa gamay pa ko? Dili ko gusto kasuod sama sa una, Mia. Sir, ay, kalain ni sir, oy. Di na kumukuyog nimo. Basta ingon anak ka. Maudi ay kanang dapita ang ibong giingpuyan. Nakatultul ako. Di naman lisod ang pagplano. Hindi ka madalas sa mayong istorya. Pues, ipaagi ko sa aksyon ang tanan mayan. Unsa may sunod nga mahitabo, manghigalan nunti ang matagyugto ning bag-otang sugilanon nga naguluhan. Orom! Sinuwat ni Cora Rosales, ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Recording technician, Achilles Hazam. Dalit sa Super Radio Production Center.